Tungod sa akong kakwartahan, nakapalit kog dakong yuta. Mo ni akong tukuran og building nga 5 indana. Matawag na jugog Don Palpak. Grabe ha. Kwartahan juguan ni ay. Agapan, akong asawa ako tong gisugo papangita og panday. Asan ka aron? Kay kanay ako ni paliautan sa ako ang dream house. My love. Hoy, my love. Ay, Nanako. sir. Ay, isa my love. Ngano gada nung naa kay kuyog nga mga sus tanon kanay mo pagkamarites mo na resulta gihaton nakagtanod diri sa tuwa kay nakakita siguro kag away si tanon kay lang dira gakuyog na pa mga abugaga kanang sir pwede ay kanang ay yo lagi tingo ano ika ba kanay mo pagkamarites tanawa wa ka mauwaw sa tong barangay nagkuyog ka og kining tanod nga sus ang butang ni apa yung usang nga nagkijit sus Asa may tanod dire, di mo na tanod. sige mo tatanong dagwayo sus ay kini mga abugaga ha Kasi abo ka. Hindi na baka ikiyaan ay pataka lang ng tabi da. Hindi ka maminaw grusunda. Ma'am, kita mamaritisin niyo ma'am duha ma'am. Siya. ay kaniya Karo kayo. Siya ba ang burya? Wala ba? kay kini mo mga sus ang butlang na ibubog to kunig buhi nga kamong mga tanura mo ano inyo kung gihatod hato ni kung asaw balang makikita nagsinubagay upat Kamay, tuwang na ko. Mayra. kana ma'am Kuko ang jacket. Mo ulit man ko na gisi. Pamina. mao na siya sabi Unsa may paminaw gisi siya nako? Unsa gisawa ni nako? papangitaon di kag panday kay ang akong gi ganang dream house ako Naram din na. Ilom na. Tawa. Ilom na. Hangin. sa usok kay bagyo Busing. Mo gani. Asi sudo na ma'am. Asi sudo na ma'am. Nunta na siya ya. Kay may ano pa Kana siya busing. Na metro sa na dai pitik. Pitikan unda magamit tani unsa din imong gidamay la Maunang pandang mo tubo na ako. Ay, dito. Kami ri panday ko kompleto sa Reminta. Na metro sa dai Panday nga, pitik. Pure yung pitik. Koyo ko mga asawa, nagdawat sila. Asawa oh. Oh, Kay ang pagkabot ng bahanan, makabaw sila ang pila ang sweldo sa ilang mga bana kay mas ka dili rimi tanan. ay panday dahil lamay la Panday ay paglablab dira, lagot ko nimo, high blood ka. Kasi nga ni mo ba na ma'am? Pitik ko na ko ma'am kini siya ma'am. Siya, Sige. May hinuuni kay harmawa ni kamati sige. Kaniya di man siya maminaw. ay si sir ay Ay dili mahimo kay juk ra mapit Piti ka dayo, piti ka dayo. Pitik ko na malapit. Pitik ko na. ayaw ni ma'am Kana. Pitik.